Sa kabuntagon mga kaigsunan makigalaan, ato tunan ang unsa may kahulugan sa Mateo 5 versikulo 11 kay mao kini ang usa ka suhitong kung asa gipamatud-an sa uban nga kuno bisag unsa na lang pwede na kaunon. Ato basahon ang maong bersikulo. Matthew 15 versikulo 11, dili ang tanan kasulod sa baba nagadagta sa tao, kundi ang nagagawas sa iyang baba mao'y nakadagta sa tao. Ingon pa nila, di tanawa, kung magsulod sa atong baba, di na okay na. Pero ang nagagawas ng imong isuka, dili ka na mayo. Pero ang pangutana karon, unsa may background sa kini nga teksto mga kigsunan, mga higalaan. Nining panahona, ang naga-istoryahanay, puro tanan sila mga Hudiyo. Walay usa kanila nga dili Hudiyo, og kining mga Hudiyo wala ni sila gakaon og baboy. Muna ato butang sa ato alimpatakan. Ang ilang argumento niini mao kay man ang mga tinunan ni Hesus sa diha nga niadto sila didto sa usa ka balay, nangaon sila nga wala makapanghinaw sa ilang mga kamot. Sa pagkakita sa mga Hudyo, sa mga Parisiyo, niingon sila, unsa man ang imong matinunan nganong wala man na sila nagatuman sa mga kalagdaan sa ato mga ginikanan. Ang argumento diri mahitungod sa pagkaon nga wala makapanghunaw sa kamot. Kung imong basahon ang kapitulo or Mateo 15 versikulo 19 hangtod sa 20, ato tan-awon kung bala kini naga-istorya mahitungod sa pagkaon sa unod sa baboy. Kag sa tagipusoon nagagikan ang malaot ng mga hunahuna. Kag pagpatay, panglahi, pakikilawas, pangawat, di matuod yung panaksi. Kini mao ang mga butang nga nagadagta sa tao. Apang ang pagkaon nga wala pagpanghinaw, sang mga kamot wala nagadagta sa tao. So mga kaigsunan ng mga higalaan, ang argumento dili pagkaon sa unod sa baboy. Una, baliko nako, kay kining mga tawhana nga nakaistorya ni Hesus, kini sila tanan mga Hudiyo. Og nasabta nato, hibalaan nato, nga ang mga Hudiyo wala nagakaon sa baboy. Mauna siyang tinuod. Ang ilang argumento diri, mao nga ang mga tinunan wala nagakaon o nagakaon sila nga wala pagpanghunaw sa ilang mga kamot. So, nagpasabot nga walay labot diri ang baboy, mga higalaan o mga kaigsunan.